The boat is sinking, guys. The boat is sinking. Please help us. Ayan, medyo malalim pa. Ayan, guys. The boat. The boat is sinking, guys. Alright, the boat is sinking. Look. Okay na. Nalumos, guys. Ang among guys, baruto. Tungkol sa kadako ni Engineer Neil, nalumos. Susunod, ayaw namin niya pasakit si Engineer Neil, guys. Ayan, so dahan-dahan tayo. Welcome to our channel, guys. Tulo. Money down. So, ayan guys, pupunta tayo sa isang, isa nating kasamahan, guys, na kung saan ang napakaganda na kanilang barko. What's up, everyone? Ayan, puro yan engineer, guys. Kaya manghingi tayo ng piso centavos. Ayan, ba't nag-iba yung mukha ni Queenie nang nawala yung ganyang mas gumanda lalo. Mami. Hi, ma'am. Shout out sa inyo, ma'am. Sir, ang siya, masulti mo, sir. Nalumsan mo, sir. Katang? Normal. Mas nilita dito ta sa loob, guys, gano? Kusog ang tubig dito. Dili, katol. Alright! Oh, yeah! Ayan, nandito tayo ngayon, guys, sa Asturias, kung saan napakaganda na ang pangyayari ngayon. Ayan, nalunod, guys. Nalumos. For the first time in the history of Asturias, nalunod yung pinaka-importanting bangka sa balat ng lupa. Alright. Ayan, puntahan natin si Engineer Queenie. Engineer! Naninibago ako sa mukha mo, Engineer. Hello, Engineer! Ayan, guys, si Engineer Queenie Rose Bigloni, guys. Pinakamatalino sa amin, guys. Takbo tayo kasi nahiya na tayo. Basta mga bogo, guys, mutakbo na, guys. Asa? Okay. Ikaw yun. Ko? Ikaw na. Kayo lang sa kan ba? Basin di man sa nagamiton guro. Di guro nagamiton. Ta? What's up? Hello. Wow. Okay, salamat. Hindong kayo ko ba akong artista ron? Mulaw daw sila? No? Baud. Ato sila glaudong ba? Ato sila glaud. Kanang, kanang laong ba? Mangisda na ba? Giligo na. Baligo na, Mika.
Ato to tondong. Bayan na to. Bayan na to nih. Doon naman sila oh. Hah? Hah? Hindi, okay na. Kibala nih. Alright. Ayan guys. Videoan ang ulan. Di atas dalam pasigan. Look. Oh. Medyo ngit-ngit guys. Ayan. Ah, kau na dyan. Magkano na bandong? Patay man. Patay? Siya nga sa? Di mo na mukha ka nit. Oh. Matay siya guys. Sayang guys. So ito siya guys oh. From this one. Sayang napatay siya guys. Guys, nabarya guys. Akala ko guys at yuta lang mabarya. Ayan, nanunod sila guys. Mike! Dala diri Mike! Timing nga dyan eh. Alright! Gi, bit-bita diri, padong diri. Na dito dong. Oh. Akong gitabunan tog sinina. Alin na mo, asa na mo? Do? Kaya do. Mas dagan mo diya do, mas maglisod mo do. Pwede ka na duha ka tao, rusa. Biyuro naman na diri. Kaya mas dagan do, maglibog. Mas dagan, maglisod. Ayan guys. So, break the record guys. Gipasakay mo ko nilang engineer diha nga sinil. Manang Download guys.